Buang ko no. Ayo, buang. Eh, Kagil ba ingat sa merkado gapo na uling ang sino kasi? Listen. kisa to. Babay, babay. Niti, vlogger na sa kanya. Ay sige ko mo ko. Adi na tubang na kung naon yung six. Nagtuog sige videohan ba? Sus, biyan mo. Nana nga ready na ako. Nilipit? Oh, Ano sa box, guys? Kuan hindi to na. Dalik. Yan, nabili rin pintor lang na. Dal po Pintor nga gahi sa Antag siguro pasawan to. Ya. asawa mo. Nililiri ka. Yabang. Santaw ka. Oy, Kit anta. nagrilyo rin ka na. Huwag kang nagrilyo. Sa auto no? Sa auto na red. Sports car. Mahalo na kulura. Kung kanap mo pintalan. Kasi kuwag na na lang. Salamin. Ligid. So, may kuwag na Kuha na lang uligin. Kuha, kanang tinted. Lagi paabot. Tinted niya ba? Ya, dagan po ina. Lisa kung nagsamin ka din. 10. Nakabot. Ito. Kuha lang kayo na. Katuan lang kuha. Galing mo diyan na.